Gibutyag ni Bukidnon Provincial Police Office spokesperson Police Captain Sheila Joy Hangad atol sa seremonya sa mga nakumpiskang mga ilegal nga pabuto nga ang Bukidnon nakatala og 5 ka firecracker related injuries. Dogang usab niini nga walay namatay nga nabuthan og mga pabuto samtang walay natala nga indiscriminate firing sa mga kapulisan og katawhan og walay natalang insidente sa stray bullet. Aduna tay 5 ka insidente nga fire related incidents ug 5 ka individual ang ato ang na-injury ni insidente. However, walay fatalities na nahitabo. Matod ni Hangad gikan Disyembre 1, 2025 hangtod Enero 5, 2026 nakasakmit sila og ilegal nga mga pabuto sama na lang sa Plapla, Papa, Piccolo, 5-star, Quitis, Judas Belt ug uban pa nga adunay kinatibuk ang kantidad nga 114,333 pesos. Ang mga nakumpiska mao matod pa ang bawal nga mga pabuto ug ang uban gikumpiska gumikan kay non-registered nga tindahan. Kani nga tong mga illegal nga nakumpiska, sir, is appeal ni siya sa gi-release na mga bawal nga ibaligya. Naa po diri, sir, nga walay mga rehistro amo po nang gikumpiska tanan. Samtang Enero 7, gipahigayon ang pagbungkag sa mga nakumpiskang gidiling mga pabuto uban sa koordinasyon sa Bureau of Fire Protection. Mapasalamatan usab ang kapulisan sa kooperasyon sa katawhan dinhi nga sundon ang pahimangno sa kapulisan aron magpabiling hapsay og linaw ang probinsya sa Bukidnon. Mga katropa, kape ba nga healthy imong gipangita? Mag Santon Plus Coffee Mix ka na. Alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Roston Villafranca, XFM News.